gid ibilin tanan problema. Pagdala og imnunon ay pagkalimti ang gitara. Sabay ta sa trip, pwede ta maglakaw, pwede pa mag-jeep. Risa nato bisan usa lang kahip. Asa mong yun pagdulong ato ang rota. Bahal bisag asa basta kuyog lang sa Maria. Dili mahudan og binuang sigilag pangatawa. Kung naaka sa ubos birahon ka na mo pasaka. Tara mag-walking, mag-running, mag-hiking, mag-climbing, mag-swimming, mag-cycling, mag-skating, mag-rhyming. Ali na dire para kita mag-jamming, sabay sa mong tripping para dili ka maboring. Ug ali na dire ug paspasi kay mga tutag Cebu, kay nindot ang city. Daghag lugar nga nindot maadtuan, daghag Cebuano nga kugihan. Mga amigo na kung tunay, wala na diri ang unay. Di sa mi mangitag away, labi na diha og patay. Redos impitan duway, maunay imnon ni ribay. Ali na mo diri sabay, ayaw na mo og paglangay. Naagi paghigog mga di makita sa pamilya. Makitan ra na nimo sa tunay ni mong barkada. Buhakak ang katawa, magtilabangay ta sa pagsaka. Maunang mga butanga nga di kabayran og kwarta. Lahi-lahi migalaw, maong permenting latagaw. Grabing storya nga inamaw ing anime pagkataw. Lahi-lahi migsuot, lahi-lahi migbuot. Magkahiusaming tanan kung magtapok og nay gubot. Lahi mi og balay, lahi-lahi mig pamilya, lahi-lahi mig kwarta. Pero mura na mig pamilya ing ani among barkada nga tanan magkahiusa. Way ubos ug way taas, dapat kaming tanan kay patas ug mag food trip. Usahay pampawala sa kalaay, nagmaoy siya ni Inday la pangisan natong tagay. Hangtod na binuntagay, wanay uli ay balay. Lahi rajud ang kalipay, basta kuyog mga tunay. Ulig mabuntagan, tas bahala nagkasaban. At least wala mi gibuhat nga dautan. Kay ang amo ang ganahan, magtapok ming tanan. Binaagi sa pagtapok, We can say that we are one.